gisakitan aw o nahiibos sim sa mga ning comments nga agamo ko nung handa puro kuno hinatag di ba sa tanan hinatag agamong handa guys naghan ang hatag tungod kay sim imong gihatagan mo kun sugi gibasan sa Ginoo hatag pud sa mga tao mga mahal dyan. So, hi guys, mazong hapon. Karon dahin guys, suway ko og tanom daning kuan kanang memory ni name guys kani mga buwak ba nga gipang duno ni dya sa pangdalit ni dya sa kanang mga bata dya. Murag dalya man ni siya guys. Ahang gitan-aw basin kung pwede pa ning mo kuan mo mabuhi kay guwang day siya pagkakutlo sa buwak. So nanay mga dahon-dahon. So karon ahang suwayan pirarabay pad sa unggoy dani og buhi daning lami ra ba ka color guys na violet, may murag puti. Nice kadto so ahan ni silang tiyagaan og kanang tanom kay naman koy pat dadto nga pinalit ka na ganung pat nga tag 5 pesos ra. Diya na po ko dari sako kari di kaning sa kasakong kuani ka ng juta ni guys ani gipahakot mo nang ibutang dani dya ang abutangan pagtambok sa kuan tagami so atong tanawon guys og kalayan ba sa Ginoo kanini kani nga pat gagmay ra mo ni ang tamnan memorable jud kadto ni mga buwaka guys kay na daghan nang ilak dani pa panghatag ni mim so karonahan isang itanom kay basin kaning memorable ni nga mga buwak kanang musanay ni dinhi kay arang ka nice kadyo puwa day color na itong isa so hadyan yung sojan guys update naman na sunod kung kalianis Ginoo mabuhi ni pero hadyan yung pagyaga at tanong kay malay natin mabuhi ni kay na may mga kuan guwang na bito ang sanga nga gikuan kanina kuan day ni si Ja puwa di ay nga dahlia unahan ni ng puwa tulo man ni kakutlo so kaning tulo pagbabanan ni na kay aron kuaning tulo kanang parehag color dahil sa kapat unsa day guys narade ko itabagan gamay sa kanang comments di man hino ni Vash pero gusto lang panahang tabagan guys na lingar po ko sa ijang comments niyan si Ja nga naglibog kuno siya sa ang mga istorya sa vlog kay puro kuno puzzle diya mao kuno nga makunong gibas ko kay ako nung istorya naghimo ko kog naghimo ko nung istorya diya mao kuno nga agmanan-aw kuno sa ang vlog makasumpay og di kuno maadyo wa ko gihimo nga istorya hang tanang istorya ug unsay mga tinuod ug unsay mga panghitabo sa palibot mari ang gikuan naglibog kog unsa nga puzzle ang ipang istorya unja nahibo si MM sa ijang message kay nin pag-enjoy ko mi sa mga pagkaan nga puro kuno hinatag so karon guys kanang mag-istorya ta na ganang humandahan ni na tanom kay mo explain ako about dana sa kanang puro hinatag ang mangikaon tay sa day guys kay hang patanawon sa ang okra kaning okra di ay mo ni ag okra nga puwa bitaw na kanto mo puti do sa lisi sa una nga nami okra dako kadto nga puwahon ag bunga mo ni nakakuha jud ko na hazin gitaguan guys bawal kag muturot ni hazin isang gitago kay gusto kong paliwat dani kay murag wa man siya sunan ni ganay siguro tungtang to wa na buhi gila pero ni try lugaran ni hanan ning gibuwad pero wa na ko agri sa ilawom sa riskoan diya ang sozan pug kanang tanom sapat kay basin og kani kanang naay buhi
Ganda guys. May Tapos sa ako na tira ko. kadera. Ano sa naman? Ang siya nga, kanya. Baboy siguro. Lahang iro. Gabon, lagyan pa ng inday. So kaya sanang itisok ag okra. Pila ra ka puno nga pat ang gitam nang kasod sa nagmotorok ba ni guys. Okra nga puwa. Diya guys. Nang bubuan ang ang kuno tubig kay nanang gitusok ang lisos okra. Hindi pwede ko mabuhay ni guys. Azon di agwan tanom kay nanay sug nanay okra dari na po kay talong dadto. Kay lami mo na natay mapitas sa atang gawas. Dari guys agang natanom na nakoy sibuyas, na nakoy luya, na nakoy talong, na nakoy kani okra mabuhay ninja, na nakoy mga buwak, pahinay-hinay kay atong kalingawan pa dari. Pero mas nice jud ang tao kag mga tanom sa palibot kunang mga mga magamit gamitan sa pagluto. Kaya rang mahal ka sa kalitunan. Diya guys, ato na tatos kanang lami sa mag-istorya. Hi guys, mga rin pang-tisok po sa akong tuan. Diya mang laman yung buwak na biling. Kaya ito mga dahlia o katong rose ang vitamin. Mga to ariyan na ipaliwanag dari sa akong kinanglan mo. Ito mo guys kaya makakita ko dito sa expression sa amount. Sa gadot na tagang gamas kayo na isis ko gamay. So, nang murag yung bag. Pero dito ang padada na. Malang tang isura ganina nga atamo kong gipangkaan ko kung inatagalan mga istoryanan wa ko apit kuhi sa kaning usa ka Mrs. Daniel nagtubo ko no sa istorya ko sa among vlog kay mura ko pasel mura di ko dali nagduwa pasel wa lang siguro sa ka tubog sa among kanang vlog o sa ka subaybay sa sugat siguro sa una di ko sa isang gikakuan kalit na nagbo ikalibugan nga para po kung nagpasel sa ang vlog so kung sayang gikakuanan ingani rin eh guys vlog na daw nagyayaw jud ko kay basig na libag sa daw inside ka nang good pasapot na hadad sa ang vlog na ning kung nga naay ka ng mga kawalagi na kanang judgmental. Inad mga to guys kay ako dilang di ko mahilig ko mag-mention o pinsan eh. Pero wala pag ka lang nayara kong istorya kay nagtagi kay nalagi mga tao na kanang musud ba sa pamilya, musud ba sa problema sa pamilya. So gamay ra jud ka adso di mo jud problema, gamay lang jud sa jud ilan ang gidato man ko kay ko pasabot asay pasal ato nga janggi inanda pero okay lang kay isa tutong ja
Nakapayang ito ba guys, sakitan ko na sasagiin, grabe na ko, puro ako no, hindi ka anong hinatag. Ang baboy guys, amo itong baboy sa kamali. Ito namin sa kamali. So, dito hinatag, kaya amo itong binuhi. May baboy na ito kabuo para din na mga okasyon na di na hinatag, kaya amo ito mismo na binuhi baboy. Unja, ang mga alam sa experience na kay murag na ako sa inyo yung mga anong sa komunika sa kagmurong na pinatag ka ng handa. Kani guys, naghanang hatag. Tungod kay sen, imong gihatagan mo po, so gibasan sa Ginoo. Hatag po sa mga tao, mga mahal niya. So, ang sumanog ang puto, hinatag yapon to sa guys, no na hinatag to, ito hinatag, so magputol. Ang bugas, kang nana to, kang nahay na salamat kaso, usali na hapos, kanang pag nagparaga din sa Cebu, pag nagbantay ni Jack, kay sobrang sa kalaban ni Jack, kay sus, huwag din nagalaga ni Jack. Kuan ka nang hidya tong bugas, mo to yung pasabot na hinatag to, no, nagtingyo ko sa manang hatag. Hinatag to ni Atinanan na ang nagpagaling na to si Ate Talina na ano na. So, matoy hinatag guys, ang soft drinks, at mga nagpainom ko sa mga tao. Sa pade, wala pa din ko makapasalamat sa mga tao, mga trabante dari nga aling tabang di ay, na-mention pa sa nakaibaw ng mga pinsa, magutara mo din ang vlog. Salamat tayo yung kanan. So, salamat po ko sa nagluto at ang mamia. Si Apollo ang gibo ng tao dari guys. So, mo to. Ang hinatag dyan, bugas, saging hinatag yung manahili, pero karoon naman ang gitaon dyan. Mga cake na hinatag dyan. Nato'y cake na doon sa nga kang Marjorie to, ay papalit ko nung ni dyan ni batag ni dyan ni gikan to sa kanang kuwan, gikan sa kamanit ko, sa kakik. At sa kakik ka naman bilin, putak-putak na nagusag ka ni kita nila lang sabi nila lang sa kuan sa pagmamangkin ni nana pa sa maragot pa to kaki sa kang mabilin sa kang Madam Nimpa kuan hawa na nabasag natin sa Nimpa nahilog dyan ito sa kaki. Thank you Madam Nimpa di ay sorry kay ipot ito kaki mabilin del Bandong tsaka sa pagmamangkin upat ay ito. I'm sorry dam, karon ako nakapasalamat sa inyo kay sorry din kay nagmagali kay na ay ning kuan ning inandari nga agam ko nung kuan ko nga paginakianton man mga nay nang hatag namo sa pas Ginoo kay na ay nang hatag so duk pasabot mo pagmahal maaso mo tao kay dagang nang hatag o sa mo dito ikasakit ng guys o kanang tagaan mi kay kung minangadso, nilang pinangagot, nilang pinasingkasing ang mga tag sila. So, kung man minasakit, nagingnan mi, nagkarang ipanghanda o minatag. Ang baboy giihaw na, ang baboy nga giihaw guys, duwa ko o sa ginagkansaw o sa giluksun. So, dapat din napakalugulan na sa mga butod na walang nalito. Unja, napimi manok, Bisaya, pinatawag ng Bisaya. Salamat sa mga tao na watong yata kaya mo pagpalit kag kilo. Unja isda. Ito hinata kaya ang utong pinalit o 1,600 pinalit o in kain dito. So, adyo mo pa, isa katang kuno si Zaka ni sa mga nanginig kuno na puro mga hinata ng handa. Unahan ang mga kasabot kay aron ang same yung po magsakit ang daghan gana ng grabe na po same yung nakadako butas ko guys kay pag drinks o kanang yung mga kain sa tao ija kung handa o katong isda ija panakot di ay ilalim mo itong panakot kay mahal mara na ijang manay ang mga ibang panita di mo sila nawa dyan na di ba hatag so dress pa mahal di sa drinks
Mga to nga, mahal to dito. Bago ako na kuan guys, sa basta mga hinapod mo nga kuan ka ng paranahon. Kani comments ni kuan ni Marikis Capistrano. Ay ni mo ma'am. Kanang gusto ko mo comments na otro kanang imong kasabot na itong sagot nga naay mo istorya puro puzzle. Wa ang ko'y puzzle haramang i-explain. Wala man ang orang istorya o unsay ang pasabot ko sa pagbati na sa kanang sa laging sa mga pangitabo. So dili na puzzle kaya man ang istorya. Wa lamang ko nag-mention o kinsa kay dito na ano na kinsa ning mga tao na sa palibot na nilabot o nakapilapil sa problema sa pamilya. Mo to yung istorya. Kaya ba man na sila o kinsa sila, mo to yung likuan. Di na pwede i-mention sila o kinsa. Mo siguro na isa yung doon kasabot na istorya ko puro pasal ko. Kung ano to, harang ito ba guys sa kananay ko, kaya ang ito mo maglibog. Kaya basi naglibog mo sa vlog, o kasi ba makasabot kayo, basi dito mo masaya. Kung sabay mo gusto mo, Tagalog ako sa ang vlog, para kasi Tagalog mo din makasabot sa aming istoryahan. So mo to. Pero guys, daghang kasong salamat po sa tanan-tanan jud nga nagmahal ni sa diha sa mga diha sa kahanginan. Salamat din yung tanan sa nagmahal sa mga food, mga ng fast food. Salamat gyapon. Ja basta kay sa tanan-tanan nga nakakita or kanang asa man mo sa mundo karon. Kuan kanang salamat jud yung tanan. Kay og wa mo apud me. Again guys. Salamat jud. Kay bisag ka nang uban guys nga mga comments nga makasakit na sa dughan, makapahiubos na. Pero salamat gyapon ninyo kay nakadugang gyapon mo sa among mga gidagmay nga revenue. Income na ba sa YouTube kay bisan og baser mo. Kay kamura ba di nakatabang na mabaser man og mga good commenter. Salamat din yung tanan. Kaya wadyo ko guys nga sa pipila ka mga mobas na mas daghan pa jud mga good comment na makapadasig namo nga magpadasig mi sa among pag-vlog. So thank you Lord, thank you ninyong tanan. Bisan pa man panagsa nga masadop mi sa nami mga masulti pa sang vlog nga di po mo ganahan. Kaya di man lagi ta perfect, nobody's perfect man, matod pa sa mga kasabihan. Nang sorry, kanang naay mapasalamatan po ko sa Ginoo nga nami sa kahanginan bisag wa ta nagkaila personal sa kahanginan ta nagkaila. Kanang mga uban guys, mura na sila og kanang nagkita nami og dugay kay kanang wala sila og nakaibaw na sila gun sa among mga kinabuhi. Jade guys, just birthday ni Florami naman may mga suki dari nga kanang mga online biton jag invite mang arang kasud nila in taong lipayan ja moto nga ning ko nga mura naman ig artista sa Florami kay nagpa-picture sila ja insiniyan sila nga salamat sa kuno kay kanang nakakita jud kun sila ni Florami sa personal. So kanang ingana bitaw guys, malipay ka kay kanang murag daghang na kuani mo nga makakita in personal. Ja mato nga ningko nga salamat Ginoo kay kanang naay bisag ingani may masajop lagi po ni panagsa arang daghana jeng nagmahal namo o labi na ni Florami nga mao ay nagmugna daning tanan nga mahimoming mga vlogger nga makapasar mi sa among mga vlog nga na guys. Mga karaan mo mananaw sa among vlog ano. Guys, mara
daghang katong salamat o God bless.